Salamat sa Dios kay milurang na ang bagyo. Signal number 1 man gud dinhi sa Northern Cebu. O kagahapon daw lisod pa anhion ang kapilinha kining maong dapit. Tungod kadiha may mga yuta nga midahili. Apan dili itugot sa mahal nga birhen nga dili gayud madayon ang atong misa. Mao nga karon, salamat, maayo na ang panahon, bisag tuog na pay dagong gamay, apan maayo ra gihapon atong kahimtang unya maayo na ang daan. Salamat sad sa panabang sa LGU pinagi ni Mayor Mariano Martinez. So niining kalampusan, niining nahitabo nato nga madayon gyud ang atoa nga misa. Pasalamat nato sa Ginoo sa mahal nga Birhen Maria. Masipang pakpak sa Ginoo sa mahal nga Birhen. Dihay gidali pagdala ba ngadto sa ospital kay manganak, umaanak na. Mao na nga pag-abot yun sa ospital, gidali og dagan paingon sa emergency room, no? Pero suswa gyud kaabot sa emergency room. Diha ra gyud sila kutob sa pultahan. Pultahan ra gyud sa ospital. Nanganak ug mao to nga pagpanganak niya, natabang man siya doktor, mao to nga paghumang panganak nangayo itang pasaylos doktor. Ingon siya nga do, pasaylo atang kuha na hasol. Hinuon mo, wag gyud ko kaabot sa operating room or sa emergency, no? Room. Dinhi ra gyud ko kutob, dok, sorry do ka. Ingon ang doktor, sige lang. Kaya sa miaging tuig, diha to'y babae nga pag naog sa taxi, dito ra nang anak, pultahan sa taxi. Ingon siya, ako ra bitaw gihapon to, do? Grabe na sa ikapila na katong anak no nga, diretso naman. Panganak dayon, bitaw ay kanang, kisa man ninyo yung mga niagi ng panganak din dagano. Bekin sa man ninyo na anak nga 5. Paibabaw, pataas ka mo, be. Lo, wag yun. Hayman. Mga nay anak mo. Kisa ni anak nga mga napo, pataas ka mo. Wag yun. Ana adi diri. 12. Wa na. Sus. Mura magmahadlok na mga anak no, ang mga bitaw, inig panganak ni primero, mao gyud mahitabo, pwerte gyud sakit-sakit no. Nga mayon din na jud ko mousab. Inagyo ko mousab. Inig human nagpanganak, pwede pa kaduhaan. Malimot na sa kasakit ba, no? So, bitaw, let us always remember that every baby nga mataw is a blessing. Every life is a gift. Gasa kini sa Dios ang kinabuhi. Mao na nga kung tinuod responsible parenthood, nag-spacing mo, apan kon mahitabo bisan nag-natural family planning, ay lang ng artificial kay gidili man ang simbahan. So kung nag-natural family planning naagi mataw, o naagi inunta nga miturok nga binhi, dihas taguang kan aw ipakatao gyud na tungod kay ang akong pagtuo matag kinabuhi nga mahimugso no ining kalibutan na matag bata nga mataw gipabaw na sa Dios og mga sinako nga mga grasya nga matod pa sa amo ang rektor kaniadto, grasya nga kauson lang nimo sa paya sa pagampo. Dili ka pasagdan sa Dios, mao nang ayaw kahadlok nga bisan tuod og ingon nga wa ni kinahanglan untang bataa pero kay naaman. Hala, pakatawha ka na. Every life is a blessing, no? Every life is a gift from God. So niata aron pagsaulog sa pagkatao sa mahal nga Birhen Maria. Nganong giatol mangyud og September 8 ang iyahang birthday? Nganong karon mangyud? Unsa may istorya di ana nganong September 8 man iyang birthday? Uy tingog mo diha oy. Nganong September 8 man? Kay
Gipistahan man nato siya sa December 8 o unsa? Pagpanamkon, gipanamkon siya December 8. Gipanamkon nga walay buling sa sala. Fiesta sa Immaculada Concepcion. Mao nga kung gipanamkon siya December 8, ihatag siyang kabuhan, mao na nga September 8 mo'y atong gi-celebrate nga iyang birthday. Klaro ninyo? Abi ninyo, tuluray atong gipiestahan nga atol gyud sa ilang birthday. Kinsa ganito, be? Jesus. Si Jesus. Mama Mary, of course. Dayon? Jesus. Of course, si Jesus, no? Dako kay natong piyesta ining birthday, kanang December 25. O unsa pa gyud? Kinsa pa? Si? Santa Ana. Oy, San Juan Bautista. So, ini ka, June 24. So, kinira sila nga piyesta atol sab sa ilang birthday. Hinaundaghang piyesta sa mga birhen sa iyang mga titulo. Apan ang birthday niya, ipiestahan nato kay nga naman, dako kay ni kalambigitan ang ilang pagkatao diha sa ato ang kasaysayan sa kaluwasan. Mao nga sa birthday karon ni Mama Mary, matod pa ni Saint Andrew of Crete, today the Virgin is born. Let all creation sing and dance and unite to make worthy contribution to the celebration of this day. Liman ka na nga mangita-kita paagi nga magmaya karong adlaw. Kay birthday ni Mama Mary, nga naman ang iyang pagkatao banag-banag na ni sa umaabot nga dakong kahayag sa kalibutan. Lain nga adlaw na sad. Ipasabot pa kung mo banag-banag nga laing adlaw na sad. Siya ang banag-banag, si Jesus ang kahayag. Mao nga sa pagkatao pagani sa mahal nga birhen, the birth of Mary signals the fulfillment of God's plan of salvation for humanity. Mao na ni, sugod na ni sa katumanan, sa kaluwasan, sa katawhan nga mo'y plano sa Dios. Mao na nga, angay nato nga ikalipay kaayo ang pagkatao sa mahal nga birhen. Ang pagkatao sa mahal nga birhen, ikalipay kay nato kay ngano man ang mahal nga birhen ba nga nataw? Parihan ni nato tao, pero lahi nato kay wa mabulingi sa sala. Lahi siya ni Jesus. Si Jesus, wa gid siya sala. Apan si Maria, giprotehian daan. Dito pa sa taguangkan sa iyang inahan, gipuno na siya sa grasya. Nga di gid siya mabulingan sa sala. Nga mataw siya nga way buling sa sala. Aron si Jesus nga muluwas sa mga makasasala, dili mabulingan. Mao nga parihan nato tao pero wa mabulingi sa sala ang mahal nga birhen. Mao na nga ang ayan nato ni kalipay nga nay parihan nato diay nga pinili sa Dios. This virgin, mother of the only begotten of God, is called Mary, worthy of God, immaculate of the immaculate, one of the one, kang origin sa na. Mao na iyang sulti, no? Unya, pinili sa Dios. So, kining nataw ron, gipanamkon nga walay buling sa sala, nataw nga way sala, talagsaon, pinili sa Dios ang mahal nga Birhen Maria. Kay nga naman, sa pagpakita sa anghel kaniya, niingon siya, Maria, you have found favor with God. Pagmalipayon, kay gikahimutan ka sa Dios, daan na ni siyang gilain. Sa ato pa, sa pagbuhat ni Maria, kay pinili man siya, sa giingon ko na, giputos na sa grasya, gilain na ning daan, aron sa ingon, mao ni mahimong inahan sa Dios. Mao na nga, talagsaon kini, dili kini sama sa ordinaryo lang o sama kanato nga kining nataw karon. Pinangga sa Dios, kanang pinili kini sa Dios. Ang pagkatao ni Maria, atong timan-an, nga mao kini pag-andam sa dwelling place of God, dwelling place of the covenant.
Mao nga si Maria gitawag nga Ark of the Covenant. Arkas kasabutan. Ang kasabutan sa Dios nga iyang luwason ang katawhan. Mahitabo na kini. Pinaagi kang Hesus. O kining Hesus nga maoy nagpamatuod o maoy mo-realize sa kasabutan, anha ibutang sa taguangkan nga mao si Maria. Mao ni nga si Maria giingong Ark of the Covenant. Ug matod pa gihapon ni Saint Andrew, today this created world is raised to the dignity of a holy place for him who made all things. The creature is newly prepared to be a divine dwelling place for the Creator. Ang magbubuhat, mupuyo diha sa iyang binuhat. Ug mao kini siya gipreparar nga puy-anan sa magbubuhat, puy-anan sa Dios. Mao na nga angayan tang maglipay. Daghan kaayo ang atong mga rason nga maglipay ta. Maglipay ta sa pagkatao ni Maria tungod kay lagi siya ang umaabot nga inahan sa manunubos. Kay ang manunubos gitawag man nga King of the Universe, hari sa tanang hari, si Maria usab ang rayna. Natao ang rayna, inahan sa manunubos karong adlaw. O dili lang inahan ni Jesus, inahan usab natong tanan. Inahan natong tanan. Mao na nga ang ayantang maglipay kay birthday sa atong inahan karong adlaw. Gitagaan tag inahan nga maoy ato nga kadangpan. Moy atong maparaygan, atong masangpit, atong masumbungan sa atong problema o maoy masandigan nato. Mao na nga kanindot, mao na nga daghan kitag mga rason nga maglipay karong adlaw sa iyang birthday. Si Maria usab ang ayan atong ikalipay ang iyang pagkatao kay siya ang atong modelo sa perfect discipleship. Kay kita mga followers of Jesus man, salamat sa pagkatao ni Maria, doon na tayo panigingnan unsaon nga mahimot ang hingpit nga disipulo ni Kristo. Mao nang salamat sa mahal nga Birhen nga nagmasinugtanon gyud sa Dios gikan sa pagkahimugso, gikan gyud sa pulong nga padayan sa anghel ngadto kang Maria, nagmasinugtanon siya. Unya sa dihang nataw na niya, diha siya kaguangkan si Jesus, matinud-anon siya nag-alagad sa iyang anak, hangtod yun sa kamatayon. Mao nang iyang perfect disciple. Mao na siya mo'y atong giya. Kita nga nagsunod ni Kristo. Salamat kay naay mahal nga Birhen nga nataw, nga mao'y mahimo nato nga giya, paingon sa gingharian sa langit. Pagkanindot di ay, takos og angayan lang gid ita nga mag-celebrate. Salamat nga mianhi tabisan tugnaw apan atong ipakita ang atong pagmahal sa Birhen. Apan nindot sa mga okasyon nga nagpasidungog ta sa Birhen sa iyang pagkatao nga ato sang pamalandungan ang atong kinabuhi. Ang atong tagsa-tagsa kay kinabuhi tungod kay dunay katuyuan sa Dios, dunay katuyuan ang Dios. Nganong gihatagan taggasa sa kinabuhi? Nganong buhi ka? Mao na nga gitagaan kag kinabuhi nya gipabawnan pagyud kag laing-laing gasa sa imong kinabuhi. Mao nga gamita kana. Mao ni ang atong tema ining atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, gifted to give. Maingon nga mag-celebrate ta sa atong birthday. Ang ato sang awhag karon kumpanya nato ining tuiga nga i-celebrate sad ang imong binunyagan ang adlaw sa imong pagkatao, pagkahimugso diya sa espirituhanong kinabuhi. Mao na nga dili ra ka tawo, naasab ang Dios nimo, Kristiyano ka, gitatakan ka sa Santissima Trinidad. Ang ato gong kinabuhi nagtuo man ta nga tao ra man gud ko, mao na nga masikyat ko, tao ra man ko, mao na ako'y mga kahuyangan, ako'y limitasyon. Of course, kay tao man ta, apan binunyagan ka, timan i-celebrate sa nang imong bunyag, oy aron mahatagan nimo pagtagad ang imong espirituhanong kinabuhi. Si Maria atong inahan sa espirituhanon nga kinabuhi, ato siyang inahan.
aron siya mo'y magpahinumdum kanato nga atong tagdon ang atong espirituhanong kinabuhi. Mao na nga sa atong pagkabinuniyagan, ato nang i-celebrate niya atong tagaag pagtagad ang atong spiritual life. So mao na nga, hain naman ta, unsa naman ni atong kinabuhi karon. Mao ni nga, gitawag kita nining birthday ni Mama Mary, nga tan-aw nato ang ato ang tadsatag sa kinabuhi. Napahamuslan ba nato nga ato pang gipatigbabaw ang kagustuhan sa Dios sa atong pagpakabuhi ining kalibutana, dili bang atong pagbuot? Mao nga gipahinumduman ta nga porbida kining atong kinabuhi kausa ra ni, mulabay ra ni. Mao na nga ayaw usiki ang imong panahon. Matod pa ni Stephen Grellit, I shall pass this way but once. Any good I can do or any kindness I can show to any human being, let me do it now. Let me not defer nor neglect it, for I shall not pass this way again. Dili na tamuagi ning kalibutana, ining dalana, kausara. Mao na nga pahimuslan gyud ang kinabuhi. Dili na to usikan ang panahon na. So gasa kini sa Dios, mao na nga ato yung ampingan. Dili na to abusahan ang atong kinabuhi o atong gamiton gyud ang gasa sa Dios. Mao na nga diha bitaw to'y photographer nga gusto sila ba nga i-feature nila sa ilang magazine ang kanang tao nga kinatiguangan na gyud ba. So nangita gyud sila kanang tiguang na nga tao, sige silang pangita, nakakita gyud sila dihay tiguang nya ilang gipangutana, giduol nila pilay edad. Sus tiguang gyud tinuod. Pagpangutana nila kay 90 na. Uy 90. Nya abi nimo 90, nagdaro pa. Uy kamaayo sa dinhi uy kalig-on 90 angaya din natong i-feature pero ato lang ikuan iyang kinabuhi isuwat no 90. Pero no ikon sa imong sekreto nganong abot man kag 90 nya lig-on pa kaayo ingon siya sayong matog o niya dili mo inom ampo. Ingon kanindot sa nimo uy na mao to iyang sekreto. Nangadto na sa silang laing dapit, nakakita na sa silang tao. Sus, tiguang naman yun ni uy. Kining ikat-kat og lubi. Ikat-kat og lubi. Pag naog yun, pilang ibang utana, pilang edad, 95. Ha, 95, mukat-kat og lubi. Unsa imong sekreto noy? Ingon siya nga, sayong matog, dili mo inom, o niya mag-ampo. Isla, maog yun ni sekreto niya para mutaas ang kinabuhi. Para ligon ta. Ngita na sa silang lain. Ay, ito ay tiguang kay dito. Gatukong malaning tiguang nga, uy. Pero murag tiguang panisduha. Ato ni pangutanon, pila edad ini. Nangutana sila. Noy, kami siguro gyud mi nga, ikaw tiguang naman ka, niabot ka ining idara ron. Eh, tiguang naman gyud ka. Unsa man, kanang sayo kang matog, isa. Why katog-katog? Ingon, di ka mo inom, yun, sige inom. Kuya, sa ning tiguang nga na. Ingon, muampo ka na, ingon, why ampo-ampo? Pila may imo edad, no? Ingon siya, karon tapos buwan mo, 30 na ko. Pastilan, bata pa na kayo. Ha, abusado sa kinabuhi. Mauna nga, hinaot unta, ha? Ang kinabuhi nato, ato yung pahamuslan, dilitaw nato abusahan, usikan ang panahon, kay hinatag kini sa Dios, gasa sa Dios, hinaot nga malipay ang atong inahan, nga ang atong kinabuhi gigawig yun sa husto o nagpuyo kita sa kinabuhing Kristohanon. Ngadto kang Mama Maria, happy birthday Mama Mary tanan. Happy birthday Mama Mary. Masibang pakpak sa mahal nga Birhen Maria. Manindog palihog.